Sunday visit me sa Juan Cemetery. His mother, oh. Punta ka na magbulak. Si Wilbert, si Daisy, si Papa Tikyo, Lola Bisinta, Ulsimi. Maseriaka, Mamaying. O si Honorato Baldado. Mag-walking remi karon taod. Mag-walking ug unsa ba? Practice nila drive ni mama. Na may iyang pagkaon dito. Dili kay lasot naman magkaon mo ka. Lasot na ba de? Papa. Sige ma, mag-ampot ma. Hindi na ikaw. Ikaw may mother. Ikaw may mother. Church mo, papuan na. Church. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Alang sa kapaulayan dayon sa makalag ni Eutikyo, Bisinta, Guillermo, Disime, Lilbert, Seriaca, Honorato, sa mga kalag sa Purgatorio, sa mga kalag po sa atong mga katigulangan, si Florentino, itong mga igsoon mo si Guillermo naman yan. dili, kasi ba ito isa? Di ba naman dagan mo? Saturnino. Lourdes, Helen, Elsie, Lester, Chutimo, sa Kristituta, Lula, Kristituta o Lolo Julian. O sa uban pang mga kaliwatan nato nga wala na tato mahinumduman nga ang Ginoo tong siya gugmag kaluoy magahatag kanila sa kapasayloan sa ilang mga sala o magpadangat kanila ngadto sa kinabuhi nga dayon uban sa Ginoo o sa mga pinili. Kining tanan natong pangayoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, atong Ginoo nga buhighari uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hantod sa kanturan. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon nimo ngalan, umabot ka na may ginharian, matuman ni pagbote ni sa yuta mayon sa langit. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga sa Jesus. Himaya samahan sa anak ko si Espiritu Santo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Sila o ang tanang nangamatay, matuhong nangamatay, makapahulay yung tadiha sa kalinaw. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Sila o ang tanang matuhong nangamatay tungkol sa gugmas o kaloy sa Ginoo makapahulay yung ta sa kalinaw. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Sila o ang tanang matuong nangamatay makapahulay yung ta diha sa kalinaw. Alang sa intensyon sa Santo Papa nining bulana o sa tanan nga intensyon sa simbahan labi na sa kalinaw sa mga warring nations, peace sa tanan nga sa tibuok kalibutan o sulod sa atong tagsa-tagsa pot kasing-kasing. Amahan namo nakasalangit pagdaygon nimo ngalan, umabot ka na aming binarian matumay pagbote sa yuta mayon sa langit.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa babaeng tanan, uglan sa pambunga sa tiyan mga si Jesus. Himaya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Nagatuo ko sa Diyos, samahan, makagagam sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, nagatuo ko kang Isu Kristo yung bugtong at akatang Ginoo, gipanam ko siya sa lalang sa Espiritu Santo, na tao ni Maria nga ulay, naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, nilansan sa cross, namatay gilubong, niyato siya sa nangamatay, sa katulong adlaw na banaw siya, misa ka siya sa langit, naglingkod sa to sa Diyos, ang amahan, makagagam sa tanan. Mubalik siya ang pagkukumsang mabuhig sa mga minatay. Nagato kami sa Espiritu Santo, Santos Katolikong simbahan, sa paggamit sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw, sa lawas, ug sa gabing walay katapusan. Amen.